Aron mas pakusgon pa ang ilang pagpakibatok sa ilegal nga panagat, dugang upat ka mga patrol boats gihatag sa Iloilo Bantay Dagat Task Force. Matud ni Iloilo Governor Arthur Defensor Sr. nga ang mga dugang patrol boats nga nadawat ni atong niaging adlaw gilaumang mas panghingusgan ang ilang pagsiguro nga masusteneran ang kampanya nila batok sa ilegal nga pagpanagat sa probinsya. Mato ni PO3 Charlie Asturias, ang hepe sa Bantay Dagat Task Force, nga makatabang ang dugang patrol boat sa ilang operasyon hilabi na sa kadagatan sa Northern Iloilo. Sa kasamtangan, sigo niya aduna lang sila'y 3 ka mga patrol boats apan gipaayo pa kini. Sigo niya nga ang duha ka mga patrol boats adunay makina nga GD-14 inubanan og turbo, dunay GPS o Global Positioning System o communication facilities, samtang ang laing duha ka mga sea ambulances adunay collapsible stretchers ug medical kits ug mga rubber boats. Kahinumdumang ni adtong January 13 to 22, 7 ka mga bangka ang gisikop sa lungsod sa Concepcion, Iloilo. Ang mga nasikop nga crew sa bangka gibalog sa Concepcion Municipal Police Station.